Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw karon mahigala nga Biyernes no June 12. Adlaw karon nga June 12 mga higala no. Unya adlaw karon nga 12 no pizza 12 na kini mga higala sa bulan sa Hunyo. Okay no. And unsam tarong adlaw mga higala. Kung wala mo malimot, karong adlaw mao ang ato ang Independence Day. Okay, no? Independence Day karon mga higala, busa atong dako natong kalipay, no? Nga gisaulog na pud nato ang Independence Day. No, adlaw nga gitagaan kita og kagawasan, no? Kagawasan gikan sa mga nagsakop, no? Muna, no? So, muna, nga Happy Independence Day ka natong tanan, mga higala, no? Okay, no? Unya, padayon usab kita sa ato ang pagtimbaya o Happy Independence Day sa atong talahorong obispo, no? Bishop Polito B. Cortez, ang ato ang station manager, si Father Ram Ata, kabong tanan nga naminaw, mga higala, no? Dako kay natong kalipay karon niya, gisaulog na to ang Independence Day. Nindot magining higala nga sa ulogo nato ning mga kuan nga ingon ni ani, no? Kana bang mga ingon ani nga mga okasyon, no? Mga memorable, mga big events ba? Mga big events sa ato ang mga big events mga higala sa ato nga kanang nasud. No, ari kita mga higala, ato day nga timbayaw usab ang akong mga classmate, no? Si Padre Ubing Masyon, naa na pud siya karon, no? Naa na pud siya karon sa Dawin. Unya si Padre Adami Hiramis naa na karon sa San Juan Siquijor. Unya si Padre kining Donton Arnaiz naa karon sa napagkuan siya, na retain siya sa iyahang parokya sa may kining Batinggil. Naya, no? No, ato day og tanan yun nga mga kaparian, no? Ako day timbayaon usab og mayong mudto ang mga kanhi parokya, no? Sa namong kurot manhuyod mga higala ang mga parokyano nako sa Bayawan, Sibulan, Tanhay, Ayungon, Dawis, kining Kalumbuyan, no? O asa pa mo kulan San Francisco, no? San Francisco, Santa Catalina. So, muna, no? So, kumusta naman mo mahigala ng hinaot ko nga wala ka mo gibating kapait sa lawas, kasakit sa lawas, no? Abino arita mahigala sa CBCP News, paritang simbahano ni ining kamuntuhon. Si Father Bernard Kaiser, usa kini siya ka German nga pari nga mao ang nagminister kang Mary Veloso. Katubang ato abang Mary Jane Veloso ba? Katubang ato ang kuan kanang nakuan siya nga kana bang. Okay, no? Salamat kayo mga higala sa ato ang ni text na ako ako na lang gitubang kay dinalian. No, si Father Bernard Kaiser, usa kini siya ka German priest nga maoy nahimong spiritual director, no, ni Mary Jane Veloso samtang didto siya sa death row didto sa Indonesia, no, didto sa may Indonesia mahigit Jakarta, no, kay napasanginlan man lagi kini si Mary Jane Veloso nga nahimo bitong drug mule, no? Tigdala og mga kontrabando nga droga, no? Muna nga nadakpan dito sa airport o busa napriso dito gani sa Indonesia, kuan magyud death sentence man maayo gani kay nakuan ba kanang wala na dayon unya
gidala na nagbalik diri sa Pilipinas si Mary Jane Veloso ug naa siya karon nakadetine karon diri sa Pilipinas na, no? Si Mary Jane Veloso arang na lang dili na death penalty, ayan, no? Balita mga higala gikan sa Vatican, Christians must offer world living of selflessness, no? Mo kini nga mensahe usab sa atong talahorong Santo Papa didto sa Roma, no? Ang mga Kristohanon mukuan gyud mo muhalad gyud ug matud pa kini bitaw mga ug sa ato pa na living of kana bitaw pag kana bitaw selfless ba paghikalimot sa kaugalingon. Mao kana ang gitudlo usab sa atong talahorong Santo Papa. Ala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga pagpangalagad niining kamudtohon. Okay, no? So, padayon ta sa ato ang mga buhatonon. Bino arita mga higala sa atong Saint of the Day. Aboy na ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si Saint John of Sahagun. Saint John of Sahagun. S-A-H-A-G-U-N, no? Sahagun, Spain. Noon niya naordinahan kini usa kini ka pare kini si Saint John of Sahagun, nya usa kini siya ka miracle worker. Unya matud pa maayo makuang kini siya capable kini siya sa reading of man's soul. Unya matud pa usa kini siya ka miracle worker, no? Muna nga tungod lagi kay usa man siya ka pare, dunay usa ka tawo nga iyang gikumbinsi na dili nga biyaan niya ang iyahang kabit. Sus kay ang kabit gihiluan man hinuon si padre. So muna nga namatay taong kini si Saint John of Sahagun ug gani nahimo siya nga usa ka santo, no? So karong adlaw mga higala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Juan sa Sahagun. Okay, no? So, padayon ta sa ato ang mga pagpangalagan mga higala. Ari na ta sa atong topic, no? Connecting yourself to the Mass. Usaon man gyud nato bitaw nga kanang mumisa ba murag wala kay gibitaw ta naglutaw. Kaduna kay uban nga hinimbahon man gyud hinuon pero murag dili bitaw kay basulit ang atong pagtambong sa misa. So, buda nga siguro doon na tayo mga buhatonon aron nga mas mahimo yung sulit, no, ang ato ang pag-apil sa Santos nga misa. First is kinahanglan nga sa dili pa ka musimba doon na gyud kay preparasyon, no? Preparasyon, no? Kinahanglan nga moadto ka sa misa dili ka sigig kaulahi, no? Okay. Pag-abot na mo dito sa misa na nagsugod na, no? Nagsugod na. Unya kanang daghang pa kang gihuna-huna. In other words, sa preparation before mass usag yun sa angay natong buhaton mao nga moabot gyud sa misa siguro mga 15 minutes before, ayaw nang kana bang magdali-dali na ka ingon ni ana, no? Mas maayo gyud nga mga 15 minutes before tuan ka sa simbahan. Unya, disconnect yourself from other thoughts, no? Disconnect. Nasa ato pa, kalimti usa nang imuhang mga manang imuhang mga gikuan ba? Kanang imuhang panghuna-huna din ha, kanang imong negosyo, kanang imuhang mga problema, kanang imuhang mga plano. Basta mo kuang gani kag misa, situate yourself in the presence of God. Ginausa, no? Kaya kung kana bitang waadto ka dito unya wala kay preparasyon, musimba ka, gadali-dali ka, no? Okay man na hinimbahon, at least hinimbahon. Pero do na proper preparation, no? Proper preparation. Number one is kanang sayo kang madto, no? Sayo kang madto, dili ka mag dagan-dagan kay hapit na mahumaw, di ba moabot ka dito ng alawat na. Ayaw, kinahanglan nga you should arrive earlier. Unya, disconnect yourself from the outside, no? Kung mahimo ha, kanang
kalimti gid usa ang tanan. Kalimti gid usa ang tanan. Ayaw po kalimti imong apelyen, imong apel ngalan, no? Buti pa sabot ba kanang imong mga problema, mga kaguol, mga kasuko, kalimti lang usa na situate yourself in the mass. Ana, no? Unya matud pa, no, kanang usa sa angay gyud mo buhaton is kini bitaw murabag duna kay mini recollection ba kanang imong mga 15 minutes before, situate yourself, disconnect yourself, no, murag pulo pa malandong pod ka gamay, no, ayaw pod og kanang 15 minutes before nya na niduol po kas imong amigo nga nauna nya muduol ka to nya magtabi na pod hinuon mo, ayaw usa, no. Kalimti lang usa na mga tabi-tabi sulod sa simbahan. Kung mahimo, arrive early and disconnect yourself from the outside world, and then mamalandong kung unsay mga sala-sala o kung naa ang pare, no, kay ako panalitan ako na may panahon usahay nga mas magkasayo ko og abot gikan ko sa akong mga other schedule, baka kung pakumpisal man ko, no. So muna nga kung mahimo mangumpisal ka, no. Okay, no. So mo gadto ha. So preparation. So dili sa takutob ha. Balik-balikan nato ni nga tapika ugma, no. Mas maayo gyud nga kanang ato gining mabalik-balikan ugma. Okay? So daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.